Mag-ookom 20. Ang tanang mga Israelinon gikan sa Dan hantod sa Beersheba o gikan sa gilid nagtigom sa Mispa atubangan sa Ginoo. Didto usab ang mga pangulo sa matag tribo sa Israel nga nagpanagtigom sa katawan sa Dios. Mikabat og 400,000 ka mga sundalong armado sa espada ang ilang gidaghanon. Nakadungog ang mga taga Benjamin nga ang ilang mga isig-ka Israelinon nagtigom sa Mispa. Unya, miingon ang Israelinon, sulti kami kun giyon sa pagkahitabo nining hilabihan kadautan nga binuhatan. Miingon ang libitang nga bana sa babae nga gipatay. Miapit kami sa akong asawa sa Gibwa nga sakop sa Benjamin aron didto matulog. Sa diyang gabi na gilibutan og mga lalaki nga taga Gibwa ang balay nga among gisak-an. Buot unta nila akong patyon. Apan gipuli-pulihan hinuon nila og among-amungan ang akong asawa. Og namatay kini. Busa gikuha ko ang iyang patayng lawas og giputol-putol og gipadala sa 12 ka tribo sa Israel kay labihan gayud kadautan og makauulaw kining ilang gihimo dinhi sa Israel. Karon mga kaliwat ni Israel, unsa may angay natong buhaton? Nagkayusa ang mga tao sa pag-ingon, walay usa ka nato nga mupauli. Magripa kita kung kinsay musulong sa Gibwa. Ug usa sa matag napulo ka mga lalakin-an sa matag tribo ang muatiman sa paghatag og pagkaon sa mga sundalo. Ang nahibilin mao ang manimalus sa mga taga Gibwa tungod sa makaulaw nilang gihimo sa Israel. Busa, nagkayusa ang kalalakinan sa Israel sa pagsulong sa Gibwa. Nagpadala og mga mensahero ang mga tribo sa Israel sa tanang dapit nga sakop sa Benjamin aron sa pag-ingon, unsa kining dautan butang nga nahitabo taliwala kaninyo. Itugyan ninyo kanamo kanang mga walay pulos nga taga Gibwa nga naghimo niini kay among patyon aron mahanaw ang kadautan gikan sa Israel. Apan wala tagda sa mga kaliwat ni Benjamin ang mensahe sa ilang isig ka Israelinon. Namiya hinuon sila sa ilang mga lungsod og nagtigom sa Gibwa aron makigira sa ilang isig ka Israelinon. Niadtong gayong adlaw nakatigom ang mga kaliwat ni Benjamin og 26,000 ka mga sundalo, walay labot sa 700 ka pinili nga mga sundalo nga taga Gibwa. Kining 700 ka piniling mga sundalo puro walhon o hanas kaayo sa paggamit og lambuyog. Ang mga Israelinon usab walay labot sa tribo ni Benjamin. Nakatigom og 400,000 ka mga sundalo nga hanas gayud sa pagpakigira. Mitungas ang mga Israelinon sa Betel og nangutana sa Dios kung unsa nga tribo ang unang musulong sa mga Benjaminon. Mitubag ang Ginoo nga ang tribo ni Juda ang muuna. Busa pagkasunod adlaw, sayo pa kaayong nagkampo ang mga Israelinon dool sa Gibwa. Unya nangadto sila sa Gibwa sa pagpakigira sa mga Benjaminon. Nanggawas ang mga Benjaminon gikan sa Gibwa sa pagpakigira kanila. Ug nianang adlaw 22,000 ka mga Israelinon ang napatay sa mga Benjamin. Mitubag pag-usab ang mga Israelinon sa Betel og nanghilak didto hangtod sa gabi. Gipangutana nila ang Ginoo, makigira ba kami pag-usab sa among kadugo nga mga Benjaminon? Mitubag ang Ginoo, oo. Busa gidasig nila ang usag-usa ang nagpahimutang sila pag-usab sa mao gihapon nga dapit. Ug sa pagkasunod adlaw gisulong nila ang mga Benjaminon apan nanggawas ang mga Benjamin sa Gibwa ug
gitagbo ang ilang isig ka Israelinhon og niining higayuna napatay na usab nila ang 18,000 ka Israelinhon nga armado tanan sa espada. Busa mitungas pag-usab ang mga Israelinhon sa Bitil og nagpabilin sila didto og nagpuasa sa presensya sa Dios. Diba? Diba? Yan ang adlaw hangtod pagkagabi naghalad sila sa Ginoo og mga halad nga sinunog og mga halad alang sa maayong relasyon ngadto sa Ginoo. Niadtong panahon na ang sudlanan sa kasabutan sa Dios didto sa Bitel ug ang nagaalaga didto mao si Pinihas nga anak ni Eleazar ug apo ni Aaron. Nangutana sila pag-ayo usab sa Ginoo, makigira pa ba kami pag-usab sa among mga kadugo sa Binaminon o dili? Mitubag ang Ginoo, pakigira kamo ka pag-usab kay ugma padag-on ko na kamo bato kanila. Busa nagbutang ang mga Israelinon og mga sundalo nga mag-atang libot sa Gibwa. Sa ikatulo ka adlaw, mipahimutang sila aron makigira sa mga Binaminon sama sa gihimo nila sa milabay nga mga higayon o sama sa nahitabo sa nanglabay nila nga pagpakigira. Gisugat sila sa mga Binaminon nga nanggawas gikan sa lungsod. Nakapatay ang mga Binaminon og 30 ka mga Israelinhon sa kaumahan ug sa mga dalan paingon sa Bitil ug sa Gibwa. Tungod kay nanagan man ang mga Israelinon abi sa mga Binaminon ug napildi na usab nila ang mga Israelinon. Wala sila masayod nga nagpagukod lang di ay ang mga Israelinon aron mahilayo sila sa lungsod. Sa pag-abot sa mga Israelinon sa Baal Tamar, mipahimutang sila didto samtang ang mga nagaatang libot sa Gibwa nanggawas ug ang 10,000 nga pulos pinili nga mga sundalo sa Israel misulong sa Gibwa. Grabe ang gira, wala masayod ang mga Binaminon nga hapit na ang ilang kalaglagan. Gipadaog sa Ginoo ang mga Israelinon og niadtong adlaw nakapatay sila og 25,100 ka mga Binaminon nga armado tanan sa espada. Nakaamgo ang mga Binaminon nga napildi na sila sa mga Israelinon. Nanagan ang dakong grupo sa mga sundalo sa Israel aron makasulong ang mga sundalo nga gipaatang nila sa lungsod sa Gibwa. Samtang nagagukod ang mga Binaminon kalit nga gisulong niadtong mga nagaatang ang Gibwa o gipamatay ang tanang mga tao didto apan wala pa kini mahitabo. Nagsabot na silang daan nga kun makita sa nanagan nga mga sundalo ang bagang aso gikan sa Gibwa, mubalik sila aron sa pagpakigira sa mga Binaminon. Ang mga Binaminon niadtong higayuna nakapatay og 30 ka mga Israelinon. Busa abi nila nga og napildi na usab nila ang mga Israelinon sama sa nangagi nilang gira. Unya misulong pag-ulbo ang bagang aso gikan sa Gibwa. Milingi ang mga Milingi ang mga Binaminon og nakita nila ang bagang aso gikan sa lungsod. Mibalik ang mga Israelinon og nangahadlok ang mga Binaminon og tungod kay nakaamgo sila nga hapit na ang ilang katapusan. Nanagan sila pailayo sa mga Israelinon subay sa dalan paingon sa kamingawan apan wala gayud sila makaikyas sa gira. Gipamatay sila sa mga tao nga gikan sa kasigbit nga mga lungsod. Wala na sila kapaingnan.
tungod kay gilibutan sila sa mga Israeli nun ug wala sila undangi pagbukod hangtod sa sidlakan bahin sa Gibuha. 18,000 ka mga Binaminon ang napatay ug tanan sila maisog nga mga sundalo. Ang uban nanagan ngadto sa kamingawan paingon sa dapit nga gitawag og bato sa Rimon, apan 5,000 ang napatay kanila sa dalan. Padayon sila nga gigukod sa mga Israeli nun hangtod sa Gidon ug nakapatay na usab ang mga Israeli nun ug laing 2,000 ka kanila sa kinatibuk-an. 25,000 ka mga Binaminon ang napatay niadtong adlaw. Mga maisog sila og armado sa espada nga mga sundalo. May 600 ka buok nga nakaikyas ngadto sa dapit nga gitawag og bato sa Rimon og nakapuyo sila dito sulod sa 4 ka bulan. Gipabalik sa mga Israeli nun ang mga lungsod sa Binamin o gipamatay nila ang mga hilabihang buhi, nahibiling buhi nga ilang makita apil ang mga kahayupan unya gisunog nila ang mga lungsod sa mga Binaminon nga ilang maagian. Didto sa Mispa misaad ang mga Israeli nun nga dili gayud nila tugutan nga makigminyo ang ilang mga anak nga babae sa mga Binaminon unya nangadto ang mga Israeli nun sa Bitel o nagbabilin sila didto o nagminatay o naghilak sa presensya sa Dios hangtod sa gabi. Mingon sila, Ginoo Dios sa Israel, nganong nahitabo man kini? Nganong nakuhaan man og usa ka tribo ang Israel? Pagkabuntag naghimo sila og halaran ug naghalad sila og mga halad nga sinunog ug mga halad alang sa maayong relasyon. Nagpangutan anay sila kung unsa ang tribo sa Israel ang wala moadto sa ilang panagtigom atubangan sa Ginoo didto sa Mispa, tungod kay nanumpa sila nga patyon ang dili moadto didto. Naguol gayod sila nga nahitabo sa ilahang kadugo nga mga Binaminon. Miingon sila karong adlaw nakuhaan og usa ka tribo ang Israel. Unsay atong buhaton aron makapangasawa ang nahibilin pang mga Binaminon kay nakapanumpa man kita sa Ginoo nga dili gayud nato ipaasawa kanila ang atong mga anak. Unya nagpangutan-anay sila unsang tribuha sa Israel ang wala moadto sa diyang nagtigom kita atubangan sa Ginoo didto sa Mispa. Og nasayran nila nga wala didto ni usa sa mga taga Jabes Giled tungod kay sa dihang giihap ang mga tao walay nakitang taga Jabes Giled. Musa nagpadala ang katilingban sa Jabes Giled og 12,000 ka maisog nga mga sundalo og gimanduan sila. Pangadto kamo sa Jabes Giled og pamatya sa hingpit ang tanang taga didto, bata o tigulang, lalaki o babae, gawas lang sa mga dalaga nga putli. Og didto nakakita sila og 400 ka mga batan-ong dalaga nga wala pa mahilabti o gidala nila kini sa ilang kampo sa Silo nga sakop sa Kanaan. Pagkahuman nagpadala ang tibuok katilingban sa Israel og mga mensahero ngadto sa mga Binaminon nga nanago sa dapit nga gitawag nga gitawag og bato sa Rimon aron pagsulti kanila nga mahimo na silang mupauli kay natapos na ang gira. Ug tuod man na mauli ang mga Binaminon og gihatag kanila ang mga Israelinon og mga dalaga nga taga Jabes Giled apan kulang ang ilang gidaganon. Ang mga dalaga
ang mga dalaga nagol gayud ang mga Israeli nun sa nahitabo sa mga Binaminon tungod kay gibungkag sa Ginoo ang panaghiusa sa mga tribo sa Israel. Busa miingon ang mga tigdumala sa katilingban sa Israel, wala na'y nahibiling mga babaeng Binaminon, unsay atong buhaton na lang niadtong nahibiling kalalakinan nga wala pay mga asawa. Maghimo kitag paagi aron maangkon og mga manununod ang mga Binaminon nga nangahibilin. Hinahanglan wala gayo tribo sa Israel nga mawala apan dili usab mahimo nga ipaasawa nato kanila ang atong mga anak tungod kay nakapanumpa na kita nga tunglohon kadtong motugot nga makigminyo ang iyang anak sa usa ka Binaminon. Unya nainumduman sila nga hapit na ang tinuig nga pista alang sa Ginoo, nga gihimo didto sa Shiloh. Ang Shiloh anaa sa amihanan sa Bitel sa habagatan sa Libuna ug sa sidlakan sa dalan nga gikan sa Bitel paingon sa Shechem. Giingnan nila ang mga Binaminon, panago kamo sa mga ubasan. Kung makita ninyo ang mga dalaga nga taga Shiloh nga moagi